number one music station on its best. 97.5. Point 5. Serving the whole province of Surigao del Sur with its widest coverage and broadcasting service. A radio station that will give you sure entertainment, best music, sincere public service, and honest newscast. 97.5. 97.5. 97.5. Point 5. Point 5. 97.5. DXVB Sure FM. This is an NBC News special report. Christians, the end is May 21st, Hindi po 2011, tayo according to their magpapamana sa susunod na salin. This BBC World News. The Pavlov is back again. This is a volcanic That's when peak a of massive earthquake will send the world into turmoil, leading to its ultimate demise on remain unaccounted for. Mga taho ug balita nga sagad atong madungog adlaw-adlaw paghatod sa kabalaka ug kakuyaw sa atong kinabuhi, magpalong sa paglaom kagipaning kamutang mudilaab sa hunahuna ug kasing-kasing sa matag usa kanato, mga katalagman, mga kamatay, kagutom, mga gubat sa nagkalain-laing nasod, pagtaas sa palaliton, walay igo nga trabaho sa kadaghanan, pagpangawat sa salapi sa katawhan, sa kadagkuan sa pagangamahanan. Pilpila lamang kini sa gisagubang tang suliran nga hangtod karon magpabiling tanghaga ang maong kasulbaran. Higala sa dili pa ulahi ang tanan ug mupalong sa hingpit ang imong paglaom, kining tulumanon magatanyag kanimo sa langit nung tubag sa imong mga pangutana. Si Jesus nagaingon sa iyang mga pulong, anhi ako aron kamo makabaton sa kinabuhing madagayaon gayod. Kining maayong balita nga imong mapatalinghugan maghatod kanimo og kinabuhi inay sa kamatayon, kaayuhan inay sa balatian, kalipay inay sa kasub-anan. Labaw sa tanan ang panglawas sa kinabuhi nga imong gikahinaman, tungod kay ang mga pulong sa Dios mao ang paglaom alang kanimo. Aniya ang atong magwawalis sa kahanginan, Reverend Dante Z. Largo. Praise the Lord, dalaygon ang Dios ning takna sa pagkabuntagon sa mga sukay natong tigpaminaw ning adlaw karong Sabado matag alas 7 hangtod sa alas 8 ang takna sa kabuntagon niya gyapon kita ning atong tulamanon paglaom alang kanimo. Ang mga pulong sa Dios kanunay kini nga magapahinumdom sa matag usa kanato kung ikaw napagngan og paglaom sa kinabuhi, kung ikaw adunay daghang pangutana mahitungod sa kinabuhi, ang paglaom alang kanimo igsoon magahatag kanimo katin-awa nining tanan kay kining among ipaabot diha sa inyong mga igdulongog kinigikan gayod sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Salamat sa Dios nga niini nga adlaw na agyapon ta sa mga maayong panlawas nining kabuntagon nining tibok semana. Ang Dios nagapanalangin, nagauban kanato sa tanan natong mga buluhaton, ang uban himong magmalampuson ug nagmadaugon sa tarang tinguha sa kinabuhi. Atong ipaabot ang atong mga mainitong pangumusta igsoon sa mga atong suking tigpaminaw nining atong programa Paglaom alang kanimo. Hallelujah. So ato ipaabot ang atong mga mainitong pangumusta sa atong makigsunan sa Tandag City, atong mga suking tigpaminaw bisan pa sa atong magatan-aw diha sa atong online dinhi sa atong Facebook account dinhi sa Paglaom alang kanimo. Hallelujah. Salamat sa Dios nga atong makaigsunan nining taknaa kung asa ka man tingali karon nga nagalingkod o nagaka nasa talad kananan o naa sa imong higdaanan, ang Dios magapanalangin gayud diha kanimo sa tanan natong buluhaton nining adlaw ug sa atong kasikbit sa usab sa atong mga kasilinganan nga mga kalungsuran, kabaryuhan ug bisan pa dinhi sa atong tibok probinsya sa Surigao del Sur, kutob sa mabot sa atong Sibya, maayong buntag diha kaninyong tanan ug bisan pa usab sa atong mga kaigsunan nga naa sa gawa sa kanasuran, gikan sa Australia, Canada, Japan, Amerika o sa tanang dapit sa kalibutan igsuon nga diin ang atong programa kanunay kini nga maabot diha kaninyo pinagi sa atong
online sa atong Facebook account din sa DXBP Sure FM o ingon man sa usab sa ato ang account din sa EG Tandag Live Assemblies of God din sa Tandag. Inyo makita gyapon igsoon ang tanang mga buluhaton, tanang online nga service din sa maong tulumanon matag Domingo, buntag igsoon makita og inyo gyapong madungog ang pulong diha sa Ginoo. Matag alas 6 hangtod sa alas 7 doon ay mga replay nga mga pulong sa Dios, mga wali sa atong host pastor din sa Assemblies of God din sa Tandag, ang Reverend Dante Largo. Hallelujah. Paglaom gyapon kini alang kanimo ang title matag Domingo sa buntag alas 6 hangtod sa alas 7 ang mga pulong sa Dios kanunay kini nga magahatag gayud og pagdasig sa matag usa diha kanato. O usab sa atong mga kaigsuunan, mga kauban sa mga magbubuhat dinhi sa Assemblies of God, tanan nga mga pastor sa Pentecostal, Evangelical, ang tanan nga nagawali sa pulong sa Dios sa espiritu kamatuoran. Maayong buntag diha kaninyo bisan pa sa kauban namo sa buhat dinhi sa Central Surigao Sur Section, sa Assemblies of God uban sa among pagdumala sa among Presbyter Reverend Dante Largo nga nagalangkop kini diha dapit sa Alianga, San Pedro, Assemblies of God na tayo atong pastura diha nga pamuhat usab diha sa atong buluhaton sa simbahan diha sa Assemblies of God diha sa San Pedro, si Pastor Josephine Laino. May buntag nimo pastor sa atong makaigsunan diha dapit sa San Pedro. O usab diha dapit sa Marihatag. Doon na tayo simbahan diha sa Marihatag o banusab sa atong pagtumala diha sa atong host pastor diha, Pastor Rodrigo Paganpan. Itong mga kaiksunan usab diha sa diha dapit sa Marihatag o ingon man usab diha dapit sa San Isidro, Marihatag. Atong simbahan diha nga madasigon kaayo matong mga kaiksunan diha nga nagaalaga diha sa Ginoo uban diha sa atong pastor diha Reverend Doming Dilhero. May buntag nimo pastor o usab sa atong mga kaigsunan diha dapit sa San Isidro Marihatag. O gingon mo usab sa tanan atong mga kasikbit diha sa atong diha dapit sa Loknodon Assemblies of God o usab diha dapit sa Mahaba, simbahan usab diha sa Mahaba. May buntag diha kaninyo kang Pastor Nestor Lacerna o gingon man usab kang Pastor na diha Fortunato Kiliste. May buntag kaninyong tanan diha. Kumusta mamo? O usab diha dapit sa Tago. Ni sa Tago Assemblies of God uban sa ato nga magbubuhat diha Reverend Virginia Largo. May buntag mo pastora sa atong makaigsunan diha dapit sa Tago Assemblies of God. Hallelujah. Sa kamaswagon nga simbahan nga diin madasigon ang atong makaigsunan diha nga pamuhat diha sa bulhaton diha sa Ginoo. Sabi dapit sa Victoria, doon natin bulhaton diha sa Victoria, uban ni Pastora Cecilia Bokong, o ingon mo sab diha sa Dayuan, natay kamulong construction diha sa itong simbahan diha sa Dayuan Assemblies of God, diha dapit sa relocation site, ang atong pastor diha, Pastor Dayan Tinyales. May buntag kaninyong tanan diha, uban sa atong host pastor diha ni Dayan Tinyales. Hallelujah. O usab dinhi dapit sa Tandag City nga may host ning atong programa Paglaom alang kanimo. Salamat sa Ginoo nga kanunay kita nga nagahatod gyapon og mga labas og mga maayong balita sa pulong sa Ginoo sa atong makaigsunan uban sa suporta sa atong makaigsunan dinhi sa Assemblies of God diha sa Bagong Lungsod dinhi sa Tandag City uban sa atong host diha Reverend Dante Largo. Maayong buntag kanyo pastor sa atong makaigsunan dinhi sa atong simbahan dinhi sa Assemblies of God dinhi sa Bagong Lungsod. So akong giawhag kung ulagid mo'y kasimbahan diha niya mo sa Tandag, gusto mo mangita og maminaw sa pulong sa Ginoo ug mga adlaw igsoon Domingo matag alas 8 hangtod kini sa alas 11 doon na tayo mga mensahe o pulong diha sa Ginoo diha sa Assemblies of God sa Bagong Lungsod. So welcome mo kanunay kamong tanan nga gusto gayod nga mo niya mo sa Tandag, bisita mo sa Tandag
Ya gusto mo makadungog sa pulong diha sa Ginoo, ang paglaang atong simbahan diha sa Assemblies of God diha sa Bagulong Lungsod bukas alang kaninyo. Hallelujah. O gusto mga kaigsunan diha sa Biyuto, atong matikon nga pastor ba nato dinhi sa atong estasyon, Reverend Eugene Batyaw o uban sab sa atong mga kaigsunan diha sa Assemblies of God diha sa Biyuto, maayong buntag diha kaninyo. O usab diha dapit sa Burgos Hilamon, doon na tayo simbahan diha sa Assemblies of God. Atong nagadumala diha mao si Pastor Dodong Asarcon. Maayong buntag diha kaninyo taga Hilamon, Burgos, atong mga kaigsunan diha sa maong dapit o usab diha sa Cortes ngadto kang Pastora Evelyn Malunas. Hallelujah. Salamat sa Ginoo uban sa atong mga kaigsunan diha sa Cortes Assemblies of God. Mayong buntag usab sa atong mga suking tigpaminaw na ining kabuntagon, akong ipaabot ang akong mga pangumusta sa atong mga kaigsuonan dinhi sa dapit sa Surigao del Sur, labi na gayo dinhi sa siyudad sa Tandag. Mayong buntag kaninyong tanan. Ining kabuntagon karon mga kaigsuonan ko, akong ipaabot ang akong mga pangumusta diha kaninyo. Nga diin ang Diyos nagahatag kaninyo sa dugang panalangin sa inyong mga kinabuhi, nga diin mao kini ang plano o katuyuan sa Diyos alang kanato. Mao kini mga kaigsunan ko ang mga butang nga diin atong pasalamatan, atong daigon ang Diyos tungod sa iyang pagkamaayo kanato. Mao kini igsuon akong ipabot sa akong mga pamusta sa atong mga kaigsunan, labi na diha sab sa dapit sa Rasan, Kagwa at Surigao del Sur. Mayong buntag kaninyong tanan, manghinaot ako nga ang Diyos magahatag kaninyo sa dugang pa kusog, kabaskog sa inyong kalawasan diha sa dapit sa Rasan. Mayong buntag usab kanatong tanan dinhi sa dinhi sa siyudad sa Tandag, no? Labi na diha sa barangay sa Biyuto, diha sa barangay Quezon, diha sa barangay Matikdom. Doon na kita mga kaigsunan diha nga akong ipaabot ang akong mga pumusta alang kanila nining adlaw karon. Mayong buntag usab kaninyo tanan, manghinaot ako nga ang Dios magahatag pa sa dugang pagtuo, dugang kalagsik sa pagtuo o labi na sa inyong kahimtang sa inyong pagpangalaga diha sa Ginoo. Nining kabuntagon mga kaigsuonan ko, atong basahon dinhi sa Santiago kapitulo 4 versikulo 13 ngadto sa 15 nga mao'y himuon natong sadsaranan sa atong panaghisgot niining kabuntagon karon. Nagaingon dinhi sa versikulo 13 ngadto sa 15, aniya isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon na karon o ugma moadto kami sa siyudad ug magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsa ang mahitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti, kung maluoy ang Ginoo lugwayan niya ang atong kinabuhi o makabuhat kita sa buot niyang buhaton. Mao kini igsuon ang mga panultihon ni Santiago dinhi sa kapitulo 4 versikulo 13 nga diin usahay adunay atong mga panultihon nga usahay magadala sa pagpanghambog nga diin atong mahimo nato nga atong mahimo nato ang atong kaugalingon nga kusog nga diin kita igsuon maghimong magmoswagon sa atong kinabuhi. Tinuod ka na mga kaigsunan ko, usahay maugad ka na ang mahitabo kanato nga diin igsuon usahay makapanulti kita sa pagpanghambog usahay nga diin atong natagna daan ang atong kahimtang samtang kita igsuon mo langyaw dito sa laing dapit ang atong masayran nga diin ang atong destinasyon makahimo dinto nga magmalampuson. Apan igsuon atong hinumduman nga
ang atong kinabuhi niining mga panahon na karon, wala kita masayod. Kung unsay dangatan nato sa diha nga makaabot kita sa mong dapit, kini igsuon atong masayran nga ang tinuod nato nga kahimtang wa kita masayod kung unsay dangatan nato didto sa laing dapit. Maulay atong gisentro o gihunahuna nga diin kita makabaton og mga kaayuhan dito. Pero igsuon dinhi nagaingon adunay sulti si Santiago nga nagaingon mao nga wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kuno kita sa usa ka gabon nga magapadayag nga diin atong dili nato matagna ang atong kinabuhi, mga kaigsunan ko. Mao kana igsuon nga dili kita makapangansag, dili kita makapanghambog kung unsay atong mahimo sa laing dapit, kundili ang usa ka panambagon diha sa pulong sa Ginoo nga adunay iyang isulti, aduna untay atong isulti sa atong pagkinabuhi nga mao pa sa bersikulo 15. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwaya niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buhaton. Kana igsuon nga mga pulong, mao kana ang angayan natong isulti. Kung doon na kitay mga plano o aduna kitay mga panglantaw nga diin kita mulangyaw sa laing dapit aron makabaton og kaharuhay sa atong kinabuhi, dili unta nato tagnaon ang atong kahimtang kundi atong ipaubaya diha sa Ginoo nga atong isulti diha sa Ginoo nga kung maluoy ang Ginoo. Mao kana igsuon ang kining maong pagsulti nga diin kung maluoy ang Ginoo, ang buti pasabot dinhi mahitungod sa kabubuton sa Ginoo. Mao gani ka na igsuon nga kita kinahanglan kita mga kaigsuonan ko nga dili gayud kita makapangansag sa atong ugma unsay atong mga plano ato ra na ang mga plano apan igsuon dili kita makasiguro kung unsay mahitabo kanato tungod kay ang kabubuton sa Dios mao gayoy matuman sa atong kinabuhi. Sa Biblia, makaigsunan ko, adunay duha ka kahulugan may tungod sa kabubuton sa Dios. Atong hisgutan kining pulong kabubuton sa Dios kay mao kini ang insakto nato nga mga panultihon sa tanan natong mga buhaton mao kini unta ang mo gawas sa atong mababa nga kung ang kabubuton sa Dios maoy matuman kana igsuon maoy tinuod nga pagkasulti nga mahitabo nga wa kitay angay nga huna-hunaon kundi ang kabubuton sa Dios maoy matuman. Naibala nato mga kaigsunan ko nga kadaghanan nagpasabot kining kabubuton sa Dios kini nagpasabot sa may tungod gayod sa balaod sa Dios. Ang balaod sa Dios mao kini igsuon ang angay natong sundon nga diin kita makasunod sa kabubuton sa Dios. Ingon pa dinhi sa ingon niini nga kahulugan kinahanglan buhaton nato ang kabubuton sa Dios ug ipakita nato ang pag-uyon pinaagi sa atong pagsunod kaniya. Mao kana igsuon nga dinhi kining balaod sa Dios kung ato kining tumanon, ato kining sundon, igsuon nagpasabot kini nga kita mituman sa kabubuton sa Dios. Sumala igsuon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2 nagaingon dinhi nga ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo ug hingpit nga makapahimuot kaniya. Mao kana ang buot ipasabot sa Ginoo
nga niining atong kahimtang karon kinahanglan nga usbo nato ang atong pamaagi, ang atong mga panultihon nga diin usahay mogawas sa atong mga baba ang pulong sa pagpanghambog nga kana maoy pag-adto nato sa kadapit makadawat kita sa mga panalangin sa atong kusog apan igsuon kini dili kini maoy kauyunan sa pulong sa Ginoo. Kung dili igsuon kana nga mga butang nagapasabot lamang nga kalibutanon kana nga mga pamaagi o pagpanultihon labi na niining mga panahon na karon. Nagaingon din sa Roma 12 kapitulo 12 bersikulo 2 nagaingon ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. So igsuon usbo nato ang atong mga panghuna-huna niining mga panahon na karon aron nga masayra nato ang kabubuton sa Dios. So ang pag-usab di ay sa atong panghuna-huna mao kini ang pagbag-o no sa atong panghuna-huna aron kita masayod sa tinuod nga kabubuton sa Dios unsay maayo o hingpit nga makapahimuot kaniya. Mao kana igsuon ang buot ipasabot dinhi sa pulong sa Dios sa Roma kapitulo 12 bersikulo 12 igsuon na kinahanglan nga dili kita may sama sa kalibutanon nga mga panultihon nga usahay mogawas sa atong mga baba ang mga panghambog tungod kay ato na daang nakita ang tinuod nga kahimtang apan igsuon nagaingon ang pulong sa Dios wala ka masayod kung unsa ang inyong kinabuhi ni adtong panahon na sama kamo sa kagabon nga magapadayag unya mahanaw. Mo na pastor tinuod na nimong giingon diha sa Biblia dili gayud mo sipyat nga ang pulong sa Dios kanunay kini nga nagahatag kanato o katin-awan kung unsay angaya natong himuon, kung unsay angaya natong gamiton nga panultihon kung ang pulong sa Dios mo'y atong subayon igsoon. Dili ta mo gamit sa atong tawhanon nga kagalingon nga gusto lang ka nga imong i-boost ang imong kaugalingon, gusto ka nga mahambog ka sa imong kaugalingon, kay kini tawhanon lang, wa ka nagpasabot kini nga kining imong katuyuan diskarte lang sa imong kaugalingon. Unya, wala ka makinahanglan sa tabang diha sa Ginoo. Ang gingon diha sa Biblia nga ang gihisgot nga insakto nga pagkahisgot kung kaluyan ka diha sa Ginoo, kung maluoy ang Dios sa dapit nga imong pagkaadtuan, kung panalanginan ka sa Ginoo sa dapit nga imong giadtuan. Mao na igsuon nga kinahanglan nga kung mogamit kita sa mahong mga pulong sumala sa gitudlo diha sa pulong diha sa Ginoo, mao kini nagpasabot nga kita nagahatag og honor diha sa Dios nga kining tanan atong gihatag niya, ang tanan natong buhaton atong gihatag diha kaniya, kay dili mahimong magmalampuson kun walay uban sa atong Ginoo. Munang usahay igsuon moadto ka sa maong dapit uban sa imong diskarte, uban sa imong istorya nga imong kaugalingon lang maoy imong tagaan og pagpasidungog, wala ang Ginoo, wala nimo iapil ang Ginoo. Usahay mahimong palpak ang mga imong pagkaadtuan, ang imong mga plano mahimo gayod nga adunay mga kapakyasan apan kun ang imong mga pulong nga gigamit diha sa Biblia igsuon nga mo gitudlo diha sa Ginoo, nan sigurado ko nga ang Dios gyud mag-uban diha kanimo. Atong nasarad makaigsuonan ko nga si Ginoong Hesus mismo siya igsuon nagatuman sa kabubuton siyang amahan nga diha gani sa kadapit sa Biblia nagaingon diha nga si Ginoong Hesus nag-ampo samtang wala pa siya moabot ang iyang panahon niadtong panahon nga sakiton siya sa cross. Igso nagaingon siya sa iyang mga pag-ampo, amahan ko nga langit nun, kung mahimo isaylo kining maong kupa nga diin iyang na
iyang nakita sa iyang kinabuhi. Apan igsuon sa katapusan, iyang gisulti nga naghangyo siya primero nga ipalabay unta ang kupas sa kasakitan nga mahitabo sa kinabuhi. Apan igsuon sa katapusan, nakaabot ra siya sa kabubuton sa Dios. Nagaingon siya, ang imong pagbuot mo'y matuman. Si Ginoong Hesus magkaigsuon nako, nagasunod gayud siya sa kabubuton sa Dios. Nga maunta kini ang angay natong buhaton nga diin kita igsuon doon na kita mga panahon nga diin atong paningkamutan nga kita igsuon mahimong makakabot ang atong mga plano igsuon sa atong kaugalingon lamang nga kusog. Apan igsuon mahisama unta kita kang Ginoong Hesus. Nga si Ginoong Hesus sa katapusan, mingon siya, ang imong pagbuot mo'y matuman. Mausab ka na unta, igsoon, ang angay natong isulti sa atong mga plano, sa atong kinabuhi. Maugani ka na, igsoon, nga kabubuton sa Dios, kung unsa ang buot sa Dios, nga buhaton nato, ka na igsoon, atong pagadawaton. Ang unang butang nga diin maoy buhaton sa Dios. Ngangay natong buhaton alang kaniya. Nagaingon siya, tudluan ko unsay matarong sumala sa balaod. So igsoon ang kabubuton sa Dios mao gayod nga kita igsoon musagop nga kita mutuman sa mga butang nga gitudlo sa Dios sumala sa iyang kabalauran. Mao gani ka na igsuon nga ang iyang balaod, ang purpose, ang katuyuan sa iyang balaod, kini igsuon mahimo kitang matarong diha sa iyang atubangan. Mao ka na'y kabubuton sa Dios sa atong makinabuhi nga kita mahimong matarong diha sa iyang atubangan. Ug kana igsuon masubay nato pinaagi sa atong paglantaw, sa atong pagbasa, sa atong pagpaminaw, sa atong pagpamalandong sa iyang mga balaod. Mao ka na kaigsunan ko ang tumong ug tuyo sa kabubuton sa Dios labi na sa atong Ginoong Jesucristo nga diin kita mosunod sa iyang mga balaod. Ang Dios igsuon maoy magahatag og katumanan sa imong mga plano. Mao ni usahay kun wala pug kay plano, walay ituman diha sa Ginoo. Ang Dios maoy maga-approve sa tanan nimong mga plano sa kinabuhi. Mao na ibot gusto sa Ginoo nga ang tanan nimo nga mga plano ihatag nimo sa Dios. Kun doon na tay plano sa atong kinabuhi igsoon, doon na kay plano sa unsay angayan nimong himuon, imong ihatag sa Ginoo. So i-partner nato ang Ginoo sa tanang dapit sa atong kinabuhi. Kay kun mag-ato-ato lang ta igsuon, kun mag-inato na lang tao niya tawhanon ang atong diskarte sa kinabuhi, usahay kana adunay kapakyasan. Apan kun ang plano nato ihatag nato diha sa Ginoo, unya ang kabubuton sa Dios maoy matuman, mo na igsuon nga mahimo kang madaugon. Apan dunay plano nimo nga dili pod kabubuton diha sa Ginoo. Ang Biblia nagahisgot nga ang imong plano dili mo'y plano sa Dios, kundi dunay mas maayo pang plano ang Dios diha sa imong mga plano. Mo ni ang plano igsuon i-submit nato diha sa Ginoo, paaprubahan sa Ginoo kun kini mahimong matuman igsuon kini kabubuton diha sa Ginoo. Usahay ang tao dunay plano unya dili matuman usay mangluod diha sa Dios. Kay mas labaw siyang nasayod kaysa Ginoo. Muna igsuon kun ang partner nato ang Dios, so ang Dios mo'y labing nasayod sa atong unahan. Muna ang tanan natong plano ihatag nato diha sa Ginoo. Kay kun ang Dios magahatag ni ining tanan, mahimong matuman ang imong plano kay kini kabubuton diha sa Ginoo. Apan kun dili gud kabubuton diha sa Ginoo igsuon, nan dili gud na mahimong ituman diha sa Ginoo. Kay nasayod ang Dios kun unsay asang putanan sa unahan. Kita wala takita sa unahan, apan ang Dios igsoon nakakita sa atong resulta sa atong
pagabuhaton. Mao na nga kining tanan mahimong ay kun ang Dios maoy partner diha sa atong kinabuhi, sa atong tanan nga mga plano sa kinabuhi. Kay nasayod ta nga kitang tanan dunay mga plano. Dunay plano sa imong pamilya, dunay plano sa imong kaugmaon, kitang tanan dunay plano. Apan sa gingon ko uban ang Ginoo sa imong plano. Ang pulong sa Dios igsuon sumala sa atong gisgutan sa unahan nga tudloan kita pinaagi sa balaod sa Ginoo. Ang mao kini ang angay natong buhaton nga diin kita makatuman sa kabubuton sa Dios. Kining pagbato nato sa pag-akseptar nato sa balaod sa Ginoo, mao kini ang usa ka butang nga mangkakat-on kita sa hustong pagkinabuhi. Kini igsuon mahimong giya nato ang balaod sa Dios nga diin kita makabaton sa kinabuhing sa hustong pagkinabuhi. Mao gani kana igsuon sa giingon diha sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 15 nagaingon diha igsuon nga kay mao kini ang kabubuton sa Dios, buot niya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Igsuon mao kanay buti pasabot nga diin ang balaod sa Dios magtudlo kanato kung unsaon nato nga makakat-on kita sa pagkinabuhi. Nini igsuon kadaghanan kanato makaambit kita sa mga panultihon nga dili maayo sama sa giingon din sa balang kasulatan sa 2:15 nga mga panultihon sa mga buang-buang igsuon mao kana igsuon atong nasayran nga adunay daghang mga kabuangan nga mga pulong nga dili sibo sa balaod sa Dios. Mao kana igsuon nga kinahanglan nga makakat-on kita sa atong pagkinabuhi. So igsuon do na day dako kini nga kalambigitan kining atong mga panultihon nga diin atong litok sa atong mga baba igsuon nga dili maayo nga kapanaminan sa magapaminaw niini. Mao gani kana igsuon nga kinahanglan nga bantayan gyud nato ang atong mga pulong sa kanunay tungod kay kini igsuon dili kita makatunong sa insakto sa hustong pagkinabuhi. So kana igsuon mao kana igsuon usa ka butang nga diin adunay kalambigitan ang atong mga baba, ang atong pagpanulti pinaagi sa atong pagkinabuhi igsuon. Mao kana igsuon nga ato kining tan-awon sa atong pagkinabuhi nga diin nagaingon diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2 nga ipabag-o, no? So karon igsuon kung kanunay ka manlibak, kanunay ka magdaot sa imong isig ka tawo, bag-uha ka na igsuon nga paagi sa imong pagkinabuhi kay kina dili ikalipay, dili kabubuton sa Dios nga mao kanay atong buhaton nga diin kita usahay makasulti sa dili maayo labi na igsuon kung matud pa diha sa atong panultihon sa bag-o nga mga panultihon nga magmarites kita igsuon. So dili kana moy kabubuton sa Dios alang kanato. So kinahanglan gyud nga dunay kabaguhaan pastor sa tanan natong mga panultihon ug atong masayran nga kining tanan nga mga butang nga gitudlo diha sa Ginoo kini wala gyud makasupak sa kabubuton diha sa Ginoo. Kay kini iya mang gitudlo sa matag usa nga ang mga matag pulong nga diin atong buhian sa atong mga dila kinahanglan magdala kini og pagdasig, magdala kini og pagtuo, magdala kini og pagsalig diha sa atong isig kaingon uban diha sa Ginoo. Kay usahay gud magpataka tag yaw-yaw, usahay magpataka tag panghambog sa atong kaugalingon, unya nahimo na itang dili maayong example sa igdulungog sa uban tungod kay naa nimo ang prinsipyo nga tawhanon. So ang gusto sa Dios igsuon nga ang prinsipyo
diin ang atong mga pulong kini mahimo gayod nga makahatag og mga maayong igdulungog sa uban. Kay kung kini imong himuon nan kini ang Dios adunay kalipay diha sa atong mga pulong nga matagawa sa atong mga baba, matagawa sa atong mga pulong kini magdalag kalinaw, magdalag kalipay. Kay usahay gud ang tao igsuon ang mga pulong nga mogawa sa iyang baba sa gingon ni pastor nga adunay dili maayong panglibak sa isig kaingon makasaling kini ug makasangpot kini ngadto sa kagubot diha sa imong palibot. Kay mauman ang imong gipangdala o gisabwag nga mga pulong nga uyon lang sa imong tawhanon ug dili kabubuton diha sa Ginoo. Kay importante igsuon nga ang matag pulong nga magagawa sa baba sa atong dila kini kinahanglan gayod nga dili makadala og kasamok, dili makadala og kagubot, hinuon makadala kinig kalinaw, ug makadala kinig pagtuo diha sa igdulungog sa uban nga diin mosangpot kini sa total igsuon nga ang Dios uban diha sa imong mga pulong. Mao na igsuon nga makahatag og kadasig ang mga pulong nga magagawa sa baba sa tagbaba sa tao nga adunay kabubuton diha sa Ginoo. Kining mga butang nga diin atong bantayan igso labi na sa atong pagkinabuhi niining kalibutan na karon igsoon kung unsay buot ipasabot unsay angay natong buhaton sa diha igsoon nga mudangat kanato ang mga kalisdanan, mga pagsulay nga diin atong maiguman. Mao kana igsoon nga ang tambag dinhi sa balaang kasulatan nga kinahanglan kita igsoon magapasalamat sa Dios sa bisag unsa pay mudangat kanato. Mao kana igsoon ang angay natong buhaton nga diin kita makatuman sa kabubuton sa Dios nga kinahanglan nga pasalamatan nato bisan unsay mahitabo sa atong maayo o dili ang maayo sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga ato gayod kita magpasalamat diha sa Dios. Kay matud pa dinhi igsoon sa 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 18 nagaingon siya og pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini maong kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. So, igsoon bisag unsa pay mudangat sa atong kinabuhi, mga kalisdanan, mga pagsulay, kinahanglan nga atong pasalamatan gihapon ang Ginoo. Kay atong nasayran igsoon nga usahay adunay mga butang nga moabot kanato nga diin maoy kini usay makaingon kita nga di malas apan di ay swerte na igsoon, no? Mao kana igsoon nga usahay adunay mga panghitabo sa atong kinabuhi nga mudangat kini igsoon apan usahay atong matagam tama atong ila didto sa unahan nga di ay kini panalangin. Mao kana igsoon nga ang Dios igsoon nasayod siya. Mao gani kana igsoon nga iya kitang gitambagan nga kinahanglan nga pasalamatan bisag unsa pay mahitabo kanato kay wa kita masayod sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kay wa kita mahibalo igsoon nga kana di ay moy usa ka bahin sa mga panalangin kanato. Mao gani kana magkaigsuonan ko nga magpasalamat kay kita sa Ginoo maayo ug sa dili maayo nga kahimtang sa atong kinabuhi. Dili sa ingon ni ana nga sa diha nga moabot ang mga problema basulo nato ang Ginoo. Dili igsuon kundi atong pasalamatan ang Ginoo. Kay wala kita masayod kung unsay moabot nga mga butang nga ihatag sa Ginoo kanato. Muni usahay dili masabtan sa tao, pastor. Kining mga butang nga atong gihisgutan nga dili masabtan nga imbis na ka sa kalisdanan na ka sa problema na ka sa kawadon unya imo Hinuong pasalamatan apan kini
maoy kabubuton diha sa Ginoo. Pero sa tawhanong pagsabot igsoon alang sa sa mga kaigsuna nato nga wa na mahisabti ang kahimtang sa kinabuhi nga ang tanan nga mga butang nga mga panghitabo sa imong kinabuhi kini gidesign sa Dios alang kanimo. Ang imong ang kalisdanan, ang mga problema, ang tanang kakulangon sa kinabuhi kini design na sa Dios alang nimo. Tungod kay kung ikaw mo survive ni ining mga butanga, duna po'y mga maayong butang nga gitagan na sa Dios nimo sa unahan. Gining mga butang igsoon sa atong kinabuhi, preparasyon lamang kini nga kung naa ka sa mga problema sa kinabuhi, kini preparasyon lamang kini sa umaabot sa imong kinabuhi nga kung dili ka mo surrender nya imong idot-dot hinuon ang imong pagsalig diha sa Ginoo, dunay mga maayong butang tuwa sa unahan igsoon nga imo gyud kining maabot og imong maangkon nga adunay kalipay uban diha sa Ginoo. Mao ka na igsoon nga diin dili gayud kita igsoon mag-ingon nga tungod kay ang mga butang nga miabot kanimo dili maayo sa imong kinabuhi, dili na kita kinahanglan nga magpasalamat. Mao ka na usahay moabot sa atong mga hunahuna apan igsoon sultihan ko kamo nga ang matag butang nga moabot ka nato sa atong kinabuhi igsoon dunay sa giingong pa ni Pastor Campos nga dunay mga mensahe alang kanato. Mao gani kana makaigsunan ko nga doon ako'y ikasulti kaninyo nga diin adunay usa ka butang nga diin usa ka tawo kanunay gayud siya nangamuyo sa Ginoo nga makakwarta. Pero usa ka panahon ni ana igsoon nga iyang gikinahanglan ang kwarta wala gayud mabot busa iya kining giingon nga awa siguro magtan-aw ang Ginoo dili ko siya angay nga pasalamatan apan igsoon wa damha sa usa ka tawo nga ni ay kadtong kalangan nga iyang ipaabot makabaton di ay siya og mga panalangin nga diin gihatag sa Dios ang insakto nga panahon aron nga magamit niya ang mga panalangin. Mao kana igsoon nga dili gayud nato igsoon hunaon-naon dili nato basulon ang Ginoo nga mahitabo mao kana kundili igsoon pasalamatan gayud nato ang Dios sa tanang panahon sa atong karon igsoon atong hisgutan ang mahitungod sa paagi kung unsaon nato ang kabubuton sa Dios. So dinhi igsoon nagaingon dinhi masayon unta kita sa kaalam ug kabalo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 9 nagaingon dinhi nga kinahanglan kita masayod unta sa kahibalo nga gihatag sa Espiritu Santo. Kini igsoon usa ka butang nga importante kanato. Labi na kay usahay kita magasalig lamang sa atong kaugalingon nga kahibalo, usahay makasalig lamang kita sa atong kaugalingon nga kaalam igsoon apan usahay mahikalimot kita sa kaalam nga gikan sa Holy Spirit. Mao kana igsoon nga kinahanglan nga masayran gayud nato ang mga butang may tungod sa gihatag sa Espiritu. Mao kana igsoon nga dili kita magsalig sa mga kahibalo nga gikan lamang sa tawhanon, gikan lamang sa kalibutanon nga kahibalo, kundili mao gayoy atong saligan ang kahibalo ug kaalam nga gikan sa Espiritu. Ngano man tungod kay ang Espiritu Santo may perpekto nga magigiya sa atong kinabuhi. Mao kana igsoon ang usa ka paagi unsaon nato ang kabubuton sa Dios kita magabantay niini nga mga pamaagi. Mao gani kana makaigsuonan ko nga kinahanglan atong masabtan ang iyang kabubuton igsoon
dinhi sa Episo. Sa Episo Kapitulo 5, igsoon nagaingon dinhi nga ang pulong sa Dios nagahisgot may tungod sa pagsabot nato sa kabubuton sa Dios. Episo 5 kapitulo 5 Episo kapitulo 5 bersikulo 16 nagaingon dinhi igsoon ang pulong sa Dios. Akong pabasahon dinhi igsoon nagaingon siya, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Busa ayaw kamo pagpakabuang paningkamote hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Dios. Mao kana igsoon kinahanglan nga makasabot kita sa atong kahimtang niini mga panahon na igsoon og pinaagi sa pagsabot sa kapanahunan kinahanglan nga magmaingmat kita, ayuhon nato paggamit ang atong panahon kay atong nasayran nga kining mga panahon na dautan. Unsay dautan igsoon? Ang mga pamaagi sa kalibutan. Atong nasayran ang igsunan ko unsa ang mga butang nga diin dili kita usahay makabantay busa nagaingon siya paningkamuti hinuon ninyo nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Mao kana igsuon nga importante nga kinahanglan makasabot kita niining mga panahon na karon kay wa kita masayod nga di ay kita nakalapas na sa kabubuton sa Dios. Mao gani kana igsuon nga ang Dios nang gatudlo kanato kung unsaon nato igsuon sa paggamit sa atong panahon kinahanglan nga magpagiya kita sa Holy Spirit. Ang Espiritu Santo mo'y perpekto nato nga giya sa atong kinabuhi. O kining pagiya kanato sa Holy Spirit magkasabot kita kung unsa ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kining mga butang ang kabubuton sa Dios mo ay matuman, usahay dili ni masabtan sa uban sa gingon nako, dili ni masabtan kung ikaw wala gayod makabaton og tinuod nga pagsalig diha sa Ginoo. Kay kun ang Dios mo'y matuman sa atong kinabuhi igsuon, dunay mga butang nga usahay musukwahi sa plano sa gingon nako, musukwahi sa atong plano. Kay sa gingon nako nga ang imong plano dili mo'y plano sa Dios. Ang plano sa Dios usahay dili imong plano. Mo ni apan kun ang prinsipol nga gamiton nato igsuon, kun ang kabubuton sa Dios maoy matuman, nasayod ko nga imo nang masabtan. Lisod sabton igsuon ang pangplano sa Dios sa atong kinabuhi kay ang Dios advance. Unya kita karon, ang plano nato karon apan ang Dios nakakita siya sa unahan. Mao na nga kun atong ihatag ang mga butang sa Ginoo, mo nang makagamit ka igsuon og kabubuton sa Dios maoy matuman. Mao ning principle nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato nga kun ato kining mahimo, kun ato kining mao kini atong prinsipyo sa atong kaugalingon nga ang tanan ihatag nato sa Ginoo, sa gingon ko nasayod ko nga dunay kalampusan, dunay kadaugan, dunay kadaugan sa tinguha diha sa imong kinabuhi kun ang Dios mo'y atong sundon. Ipahayag ni Pastor Campos igsoon may tungod sa bahin sa plano sa Ginoo. Tinuod ka na igsoon nga ang Dios adunay plano sa atong kinabuhi. Nga ang usa ka plano ang pinakadako nga plano sa atong kinabuhi nga ang tanang tao igsoon makabaton sa kaluwasan. Sa 1 Timoteo 2 bersikulo 4 nagaingon, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Mao kana igsoon ang plano sa Dios, ang kaluwasan sa tibuok kalibutan nga gikan kini nga plano sa ang Dios nga mahan
unya gipasa ngadto sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga ang tanan mahibalo gayod sa kamatuoran. Mao kana igsuon ang plano sa Dios nga angay natong bantayan nga ang tanan makabaton gayod sa kaluwasan. Mo kining mga butang nga igsuon nga angaya nato nga tukion diha sa atong kinabuhi. Ang mga butang espirituhanon, ang mga butang nga dunay kalambigitan sa atong spiritual aspect sa atong kinabuhi. Kay usahay gud masintro man ta diha sa panginahanglan diha sa atong kaugalingon. Unya dunay part diha sa imong kaugalingon nga wala mahatagi ang pagtagad, mao ang pinaka-importanting part igsuon, mao gyud ang atong spiritual aspect sa atong kinabuhi. Ang atong espirituhanon kay kita, ang espirituhanon nato igsuon atong kaugalingon nga desisyon kung hatagan man nato og bug-at ang mga butang espirituhanon, mga butang sa pulong diha sa Ginoo, mga bahandi nga naagikan sa Ginoo, na kung hatagan natong panahon kining mga butang nga igsuon nasayod ko nga masabtan nimo ang mga pulong nga gihisgutan diha sa Biblia. Nagahisgot kini sa espiritual nga pag-guide, espiritual nga pag-guide diha sa imong kinabuhi. Kay kung walay guide sa espiritu igsuon, nan ang tao magsigig maglakaw siya nga walay giya sa iyang kinabuhi nga gikan sa butang sa Ginoo, maglakaw siya sa iyang tawhanon, maglakaw siya sa iyang tinuod nga tinguha, maglakaw siya nga walay direksyon sa iyang kaugalingon, nga dili siya makasangko sa destinasyon nga gusto mahitabo sa iyang kinabuhi. Kay ang iyang gihimo nga GPS sa kinabuhi igsuon ang iya ramang kaugalingon. Pero kung ang Espiritu Santo mao'y magagiya kanato atong ihatag ang atong kaugalingon nga mo'y mugiya nato ngadto sa tinuod nga destinasyon sa atong kinabuhi, nasahid ko igsuon nga mudangat ka nga adunay kadaugan sa kinabuhi. Mudangat ka nga adunay kaluwasan, mudangat kita nga adunay dagko nga kadaugan nga diin atong ikahatag ang pagpasalamat diha sa atong buhi nga Dios. Mo ni igsuon nga ikaw mismo atong kaugalingon lamang ang makahatag ni ining tanan. Dili ang imong silingan, dili ang imong ginikanan, dili ang imong anak, o bisan kinsa apan kining pagpangita sa aging harian sa Dios igsuon sa mga butang espirituhanon, ikaw mismo maoy mangita ug maningkamot ni ining tanan. Kay kun imo kining makaplagan na mahimong dunay satisfaction ang imong kinabuhi kun makaplagan nimo ang tinuod nga kamatuoran, ang tinuod nimo nga kalipay, ang tinuod nimo nga kalinaw, ang tinuod nimo nga kadasig ug kalipay, adunay kusog nimo igsoon, dunay pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kining tanan nga mga butang imo lang makaplagan kung ikaw mudangat diha sa pag-alaga diha sa Ginoo. So nining kabuntagon igsoon, aghaton ko ikaw nga kung ang mga butang nga among gihisgutan masabtan lamang kini kung ikaw nagapangita sa kamatuoran sa mga butang espirituhanon, sa mga butang sa pulong diha sa Ginoo. Kay naa sa pulong sa Dios ang tanan nato nga gikinahanglan. Kung gusto kag kalinaw, naa sa pulong sa Dios igsuon, naa sa Biblia. Kung gusto kag tinuod nga kalipay, naa sa pulong sa Dios. Dili nimo makita na igsuon sa bisan pa sa imong bahandi, bisan pa sa imong mga tinuod nga tinguha sa kinabuhi, usahay di nimo makaplagan ang tinguha sa Espiritu Santo diha sa imong kinabuhi. Salamang kabutang, himua ang imong kinabuhi nga mahimong mapainobsanon diha sa pulong diha sa Ginoo. Madinawaton ka sa pulong sa Ginoo. Kanunay kini nga nagaaghat diha kanimo nga ang pulong sa Dios, nagkanunay kini nagatuktok diha sa imong igdulungog, sa imong kasing-kasing naghulat sa igsuon kun kanus aka mudawat ug muabli diha kaniya. So nini kabuntagon igsuon tingali gusto ka niining maong mga butanga nga imong masabtan o imong makabot ang tinuod nga kalawasan. Ako magaaghat kanimo dawata si Kristo nga may personal nimong mangluluwas sa imong kinabuhi. Tingali asa ka man karon, tingali makakita ka sa
Facebook o makatan-aw ka bisan asa nga dapit o karon nakadungog ka nining mao mensahe, dili pa ulahi ang tanan alang kanimo. Tingali na ka sa dagko og mga problema, na ka sa daghang mga butang karon nga gikalibgan sa imong kinabuhi, ang pulong sa Dios igsuon nagaaghat kanimo nga mo'y mohatod nimo ug mubadbad sa mga gapos sa kinabuhi nga gusto nimong mahitabo nga adunay kalinaw ang imong hunona dawata si Kristo nga personal nimo manluluwas. Mutabang ko pag-ampo nimo igsuon ani ning kabuntagon kining ako mga pag-ampo himua kini nga imo mga pag-ampo karon. Ginoong Hesus, ako makasasala. Pasayloa ako sa akong mga sala. Gibasulan ko na Ginoo ang tanan akong makasalanan, ang tanan akong kalapasan. Gusto nako Ginoo nga buksan ko ang akong kasing-kasing, gamhi ang akong kinabuhi, tagaig tinuod nga kalinaw ang akong kinabuhi karon. Kay sukad karon ikaw ana akong ilhon, Dios ug manluluwas sa akong kinabuhi. Amen. Mag-ampo ko igsundalay ko ikaw Dios ning takna sa kabuntagon. Lord, mga kinabuhi karon nga mapainubsanon nga magadawat sa imo mga pulong. Mga kinabuhi karon nga nangandoy sa tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw sa ilang mga kinabuhi. Ako mga pag-ampo o Dios nga kining mga pulong nga niabot sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang igdulungog karon kini makahatag ulag step nila Ginoo, makahatag ining unang ang-ang diha sa ilang pagtuog pagsalig diha kanimo. Kining tanan akong isalig lamang diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life.